So sa ka. Oh, Jane, nganong ni amtad ni? Abi pa na ko nga, unya na ta ni buhaton kung magkasanga ta. Nausab na ko na una, Travis. Jane, love, naibaw ka kita. Nagtaas kay kong respeto sa imong pagkababay. Uwa ko na gusto ni mo ining butanga ba? Taas kong respeto ni mo. O naibaw kit ka nga, irespeto na ko ang imong mga desisyon. Travis, love kaayuti ka. Love, sakit ka, Jane. Travis. Ay, Travis, taon-taon naging mong jeans, ha? High school pa tayo, kamo na? O bay, o wag ginausap sa kong gugma para niya. Maurag gyapon. Mga lagi, walang sa atong batch ba, yung relasyon na yun ang pabilang ligo na. Sana mo, ano, sure na yun ba? Gaplano na bitaw ko bay nga mag-propose. Nangita pa lang kong timing. Sa yuhan ako nakatug gabi eh. Oh, asan itong cellphone? Oh, naray dapit sa kong ulinan. Uy, napawang mo din akong cellphone. I-charge na ako, be. Kaya basig na-text ni Jane. Daan ba ko? Nag-text gid siya. Gabi ipam din eh. Travis, thank you sa tanan nga imong nabuhat para ako. Sud sa 9 years. Busog kay ko sa imong efforts ug pag-love na ko. Sorry nga makigbuwag ko nimo. Makakita pagkaglaing babae nga mulapaw na ko. Amping permi. Nganong mutiks mo sama ini? Nga okay pa maganin mi na itong niyagi si Mana. Tawagan ako. Ang amita. Ibinuangan makakuni ni Jane. Adoon ako sa iya. Karuhon ko na. Wala si Jean diri, Travis. Nilarga na gabi. Unsa? Unsa yung nalargat ito? Nilarga sa gawas. Tito, ayaw pag binuang. Huwag ko mong binuwag ni mo, Travis. Nilarga siya, kuyog siya ng ate. Anong huwag siya nisulti na ko ani, Tito? Talita ko na ni. I'm sorry, Travis. Kung nabuhat na kinis sa akong anak. I'm sure she has reasons. Tito. Kalita ko na ba eh. Okay ba kay mga to? Kaya nagplano na ka mo propose niya? Sakit kaya gihimo ba? Kanibiya sa litson ako nga. Wagin magpahibaw. Isayunan lang siya sa mong gibati. Isayunan lang siya na to. Bay. Grabe bay. Huwag magpunang kuwang niya itaw ay. Ihatag manutan ako ang tanan niya. Ganong nahimo maniniyan ako. Bay, surbay ha? Surbay ha? Kaya kabutin liya namin ginom da. Sunto na bay. Gusto kong maghubog og mayo bay. Hangtod nga maglisod akong mata sa kahubog. Bay, Travis.
Pinuusan naman taon ka, uy. Pila na kabuan sukad nga, nagbuwag mo Travis. Pero ang karon, huwag yung ka makamove-on. Tawag nga yung kaugulingon, uy. Di ka makasabot ako, bay. Huwa ka sa akong sitwasyon. Ila ka tuig may nagkuyog. Kunya, ibiya lang siya kalit na ko. Ngawa mo pahibaw. Dili ka na ako siya mag-contact dito kay i-deactivate niyang tanan niyang social media accounts. Mura akong babuang, bay. Bay. Nakasabot ko nga nasakitan juga. Pero, atin ba na sa mga kaulingon, uy? Tama ako, ang utsuran mo, taki ka buhok. Huwag ka baka shape siya buhok. Wala ko'y ganang mo at imansong ko galingon, bay. Bay, di ba pagkawas paglaong, ha? Babae na. Sa musugot ka lang, ha? Ikaw magbukmuk din, eh. Kaya, siya nagpilipay kung asam siya karon. Oh. Bay. Lagi ka lang sa bado na. Ngayon, agad. Di ba nagbalik yung kagulingon? Bay. Ay, salamat yung taon nga nagawas yung kasubay. After pila kabuan. Nakarealize lang ko sa imong sulti, bay. O salamat ha nga. Nakikit ka permi kung pinanglan ko na. Anytime, bay. Don't you worry. Pero nalipat ko sa nakita, di mo, bay. Oh, wala. Oh. Darap ako yung ipaapas sa chicks. Basig mo click man eh. Buta ni, niya, gwapa. Kung tataw na apas to. Oh, dalay. Ay, yan na. Yan, ka. Oh. Dali. Ay, bay, wala kong friend. Si Jana. Jana, si Bay Travis. Hi. Nice meeting you. Nice meeting you too. Jana, kung manguyab ko ni mo, nabuhay chance? Travis, ang tinuod. Nagawa lagi ko ni mo nga imo kong panguyaban. Ha? Maong o. Gisugot na ti ka. Yes! Yes! Thank you, Gianna. Salamat kayo. Abi do bay. Nalipay ko ni bro bay. Kay finally, nakita ang kang babae nga suwak si mong paglasa. Butan si Gianna, bay. Huwag ikay kasaway niya. Oh, uy. Wagod. Magtulong mo katuig. So meaning, nakauyon juga niya, di ba? Bay, di ba ako kang si Jane sa Pinas? Nabot na bay? Sure ka, bay? Wala ni. Wala akong balita bay. Kailangan bay anak si Jane. Oh, unsa? Hindi ko mahimutang ani. Kailangan mo adto ko sa ila. Gusto ko magsulti, bay. Deserve niya po na ako ang iyang explanation. Bisag wa na, may. Maupang nakibuwag siya na ako kay naada di siya ilain. Travis, wa din hi si Jane. Tita, di ko to. Nay nakakita niya nga naabot na siya din eh. Please, gusto na kong magigsulti niya, tita. Mami lang. Maluoy mo. Mami. Apo, later na lang ha. Nagpadoktor pa man si mami nimo. Dili day kaganahan nga maayo si mami nimo. Tita, mao ba ning anak ni Jane?
Kinsa amahan ani. Travis, Tita, please. Sultihi ko. siya si Jack. Mo 3 years old na ning bataa karon. Oh. Unsa? Travis, sultihan na lang tikas tinuod. Kung unsa may naa sa imong huna-huna ron, maunay tubag sa imong mga pangutana. Ato ba, tita? Anak ko ning bata. Oh, Kinuha ko. Nganong gitago ba ni China ko? Nahibaw man ito siya nga dili na ko siya pasaktan. dunay sakit ang akong anak, Travis. Duna siya cancer. Unsa? Asa siya ospital aron, tita? Gusto ko mabisita niya. Kadaot na niya. Travis, pagkaibaw niya nga mapto siya sa iyong anak. Nihuno siya siyang treatment, Travis. Tungod kay mas gipilit niya nga buhion ang inyong anak. Dili inunta niyo yun. Pero maoy niya gusto nga pagkatawhon yun ang inyong anak. Dili na ko ba ipagsin yung pag-antos ng uwa ko. Basta mapagkatao lang niya nga akong anak. Mahal kayo kay Jen. Pero dili siya gusto nga may baho ka sa iyang kahintang. Tun kay dili siya gusto nga magkuul ka. Tito, mabalik na ko din niya. Mamawi ko niya sa akong mga pagkong. Nasa ko lakton. Nakasabot ko, Travis. Kung maoy mo desisyon na makibuwag ka na ako, okay ra. Girespeto na ako kung unsa may mo desisyon. Salamat, Jenna. O salamat sa tanan. Na-realize lang ako nga mahal pa dahil gihapon ako si Jane. Hangtod ka ron. O nagkinahanglan kay siya ako. Okay ra. Pag-ayo-ayo og salamat sa tanan. Jane? Jane, salamat kinimata ka na. Travis. Sorry. Sorry, kita ko na ko ni Ay, nakuno na nga. Nakasabot ko ni mo. Pagkitay ko ni Huwag mo ginamawa pa. Magpakayo biya, ha? Dagan pa kong plano para sa ating pamilya. Magpakayo biya, yun. Di ka pasaktan. Huwag ka mag-inusara ron. Ni ang imong pamilya. Ni ako, Jane. Bakit lang? Travis. Nahadlok ko. Nahatog sa unsa. Huwag ko mahadlok. Nga mamatay ko. Nahadlok ko dili na tamo ikaw malisa ka. Jane, ayaw pagsultihan na. Ni ako. Ayaw pagpagawa sa paglaom.
Grabe, sisa, sabay na kuwait. Hindi ka nung inita. Kuya, ilan mo tambal. Oo, saan dito? Mas mayo siguro nga ang tono sa dimo inyong anak. Ako ni bahala ni Jade. Jane, mubalik ko ha? Love kit ka. Loves kayo to sa Travis. Zach, nak, ay kabala ka ha? Maulit na to sa mami din soon. I want to see Mommy! I want to see Mommy! Nak, maulit na lagi siya. Travis! Nanawag si Tito Nemo. Wa na si Jade. Onsa? Kita? Dili. Dili na tinuod, tita. Dili. You call me out upon the wall, my feet may fail. Yeah, I find you in the mist. Bisag sakit kayo para na. Pero ako na lang yung nauna na okay na lang sana. At least, makapahuway na si Jane ng lahat. Huwag di na siya mag-anak sa niya sakit. Sa pagkakaroon, focus ko sa akong pagpadako sa akong anak. Dili na ako to, ug daghang salamat, Arlen. So sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Rika. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Someday. Someday, someone's gonna love me. Wanted you to need me. Someday, I won't even miss you. Someday. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano para siyang kaagi karon? Makining sa kababae nga taga Bien Onedo, Bohol. Ang atong magtatampo, nagdasangan nga Rika. Sige na, gaw ba? Kuyog lagi na mo ni Boyet sa among outing karong Sabado. Dili lagi ko gaw. Himuon lang ko ninyo third wheel, uy. Og naibawasad ko nga gusto ninyo nga naa ako para na mo picture ninyong duha. Dili man good. Ganahan lang gid ko nga naa ka. Og aron dili ka mahimong third wheel, pangita na lagig uyab. Uy, kapoy sa Uy, tika. unsaon taman na, uy, nga wa man ginanguyab na ako. Na, kung naa pa lang ay sugton gid lagi nako dayon, bahala na. Kay dili gid lalim ning no boyfriend since birth ay. Oy, ayaw kumpiyansa, gaw. Kay basin og maka-timing kag tao nga way ayo. Ah, bahala na. Basta ang importante nga makauyab lang gid ko. Gaw, Rika. Asa naman in taon kagaw, uy. Niyan ako sa may basketan. Oh, Hala, sorry, miss. Sorry, miss, ha? Huwag na ko tuyo, ah. kagwapo niya. Nindot kayo sa kutis. O kanyang lips. Puwa kaayo. Miss? Mahilis ba ako, ha? Bitaw, sorry, ha? Sorry kayo. Hatagi ko sa imong number. Ha? Tungod kay nakasamang ka na ako, hatagi ko sa imong number. Unsa?
Siya mo'y nakasa ni mo. Unya, ikaw na hinuin mo'y nangayog number niya? Oh, bahalag uwaw eh. Desperada na kay ko. Unya, nihatag. Ogaw, nihatag. Ikaw, gyud. Unya, unsa may plano nimo? Unsa? Mangayo ka sa akong address? Oh, Fernan, kay magpa-deliver kog pagkaon sa inyo. Oh, ha? Pero, nga naman, Rika. Ganahan lang ko. Sige na, ihatag na mong address. Naunsa naman in taon kagaw, uy. Mura man hinog ikaw may nanguyab anang tawhana. Pila ka buwan na nimo siyang sigig padad-an og pagkaon. Ay da, bahala na ko sa ikasulti ni mo, gaw. Basta kay ganahan gyud ko ni Fernan. Og buhaton ako ang tanan aron magkauyab mi, gaw. Kadiyot sa aragod, pi. Fernan ang pangan? Nakay picture anak niya? O, gaw. Nakita naman ako ang iyang Facebook. Pakit unti ka, gaw, ha? Di ara, gaw, ay. Mauni siya, gaw. Gwapo, no? Hala! Kailaman ko anigaw! Mao ba? Aw, mayo, noon kinakailan na kang daan niya, gaw. Oo, oy. Og abi nimo, nahibaw ko's binuhatan aning tawhana. Himabay man kaayo ni. Oh. Gaw, daghan ko no kayo nagbabay si Fernan. Pasakitan ra gyud ka ana. Too lang. Mong ayo na laglaom anak niya, uy. Daghan na kayo kog storyang nadunggan bahin anak niya. Aw, istorya raman di ay. Dili ko mo tuoan ang mga tabi-tabi, gaw. Nabahala ka diha, uy. Basta giing na nati ka, ha? Ayaw pag ginahis imong ogaw. Bahala ka. Ikaw rin makaluluis o maabot. Hoy, maoray ni mong ihatag na. Opa, kana lang sa pa, uy. Gamay raman akong sweldo ron, good. Gamay og sweldo o gamay na lang nahibilin sa imong sweldo? Oh. May nadungga na ba kong istorya nga naguyab-uyab ka na ko, no? Ako rin ikaw ako'y problema kung maguyab-uyab ka. Pero pilian ang tarong nga lalaki, ha? Wa pa ko'y uyab pa, uy. O kung mahitabo man nga magkauyab mi pa, akong ipaniguro ni mo nga tarong siya pa. Kana kun, manguyab siya na ako. Rika, nakita na ko kung unsa ka maayong tao. Bisan og ako pa unta mo'y nakasa nimo. Pero mga maayong butang gihapon ang imong gibaws din hinako. Sa tinuod lang, maikog na kay kunimo. Og, sa tinuod lang, nadugay, nakarealize ko nga mahal na ti ka. Og andam ko mag-usap para nimo. Magtinarong na ko. Pwede ka mahimong girlfriend? Yes, Fernan. Oh. Dili na ako magpakipot pa. Kay dugay na sad kayo kung nagpaabot inahi kayo na. Mao nga, gisugot na ti ka, Fernan. Kita na. Unsa? Kamo na ni Fernan? Ogaw. Naunsa naman in taon kagaw, uy. O nahibaw ko nga desperada na kayo ka makauyab. Pero in taon ila-ilasad in taon ang tao, uy, una ka musugot. Gaw. Dili ba pwede nga magmalipayo na lang ka para nako? Dili gid mahitabong malipay ko, gaw. Kung kana si Fernan ang imong uyab. Nga naman gid ka, ha? Nga nung kontrahan man ginanimos, Fernan.
Kung dili ka happy para nako, wa ko'y labot, oy. Basta ang importante nga love na mo ang usag-usa. Og malipayon mi. Bahalag magkalimtan na itang igagaw ta. Oo, sige. Magkalimtan na ita. Ayaw ko pakita ha nga maghilak-hilak ka ha. Sa higayon nga binuangan ka ng tawhana. Ayaw gyud diri ka. Sugan ako eh. Oo, kailangan makag nakaon. Lagi? Kana? Ato na ta sa bahay. Excited na kayo kung makaila sila sa mama at papa nimo. Mubayad sa dito eh. Ako na. Treat lang din ako, babe. Sige. Oh. Mingaw man lagi. Hain man sila sa mama o papa ni mo. Kuan, kanang... As kang limutan ako, baby. Naam doon sila ilakaw ron. Sa ato pa. Kitarang duha din sa inyo. Mupauli na lang ko. Rika, ganun pa ulit maka, ha? Makalugar na hinuon ka kay kitarang duha. Ha? Unsay buti mo ipasabot, Fernan? Gusto na ko nga naanay mahitabo na to, Rika. Pero, Fernan, dili pa ko andaman ang butanga. Wa pa ko makasuway, ana. Mahal makakunin mo. Ha? Kung tinuod na mahal ko ni mo, andam ni mong ihatag ang akong gustong mahitabo. Fernan. Unsa man? Happy ka? Fernan, hadlo ko. Basin og pumaptos ko. Ay, God, look, babe. Dili mahitabo nga. Mamagtos ka, eh. O kung mahitabo man, ha? Dili di ka pasagdan, ha? Salamat kay. Ako mo'y nakaunlan mo. I love you, Fernan. Gusto na to? Nag, naunsa ba ka? Mura magkag naisakit. Ha? Nga naman pa? Ni daot magkag maayo. No, naunsa ba ka? Unsa man? Wa kay pahuway? Oo pa. Daghan lang gid kayo trabahoon sa opisina kod. Ayaw pasag di mo kaugalingon na ka. Kaon ka ng tarong, ha? Rika, babe. Fernan, kadiyot lang. Ayaw lang una ron, Pi. Gikapoy ko sa trabaho. Makawa, malis kakapoy. Dili sa lagi ko. Bisag karon lang. Papahuwaya ko, please. Paita eh. Ulibaran ko ni mo, ha? Rika? Karon naman, good babe. Gikapoy lang gid ko. Sabta saragod ko. Ayaw ko balibaran! Fernan, ano ba? Di ko gusto balibaran, ha, Rika? Di ko gusto balibaran! Maungay ka man eh! Kasakit sa akong mga budog. Nausap na si Fernan. Basta ako siyang baliparan, dili na siya magtuduhag, pasakit na ako. Oh, gano'n na
Sana wag pa ni sigaw, Lily. Hello? Salamat kay nisugot ka nga magkita ta. Unsa may tuyo nimo? Rika, nahibaw ko nagsabot ta nga magalimtanay ta. Pero ikaagaw ti ka. Og best friend pag yun. Mong dili malikayan nga mabalaka ko nimo. Nahibaw kong dinagmalan ka ni Fernan. Hangtod kanus pa man in town ka magpakabuang anong tawhana, uy. Wa ko'y labot kun diya akong dagmalan. Ang importante nga mahal ko niya. Mahal? Kadiyot. Oh. Tanawan ng picture sa akong cellphone. Si Fernan. May kauban siyang laing babae. O, Rika. Gibuang ka lang nag-i-impound ng Fernan. Ang imo rin pagkababay mo iyang tuyo diha nimo. O kung unsa pa'y gusto niya makuha diha nimo. Gaw. Concern kay ko nimo. Mong palihog lang, mata na. Puhon, moabot ra gid ang lalaki nga para nimo. Ang lalaki nga mahalon og panggaon kag tinuoray. Unsa? Makigbuwagan ako? Oh, Fernan. Kaya dili na ako makaagwanta si mong batasan. Oh. Huh. Di ka na makakitag lalaki nga sama na ko eh. Dili na kin, Fernan. Kinaibaw ko nga ang lalaki nga akong mahalon sunod. Kanang tarong nga laki. Kanang lalaki nga mahalon ko og panggaon kong tinuuray. Og nahibaw ko mo abot raw niya na ang saktong laki para na ko, Fernan. Rika. Someday you're gonna realize. One day, see this through my eyes. Bisan og sakit kay mahal kaayo nako si Fernan. Pero mas gipili na ako nga mahalo ng akong kaugalingon. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Handumana. So sa ka up. Ano pa na siyang kaagi karon? Mao kaning usa ka lalaki nga taga Barili, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Tommy. Biyaan na ta ni mama niyo. Kita na lang duwa pa. Oo, nak. Pero, ayaw ka balaka. Bisag kita nilang duwa. Dili di ka pasagdan, nak. Buhato na ko ang tanan. Mudoble kayod ko sa paninda. O makahuman ka lang sa imong pag-eskwela. Congrats, Nak! Ni-graduate na gid ka sa elementary. Thank you, pa. Salamat kay wag yun mo binuangi ang imong pag-eskwela. O gipakapinan pag yun mo. Honor student ka pag yun. Opa, kay ganahan ko nga malipay ka. Nak, igo na nako nga makapasar ka. Wa na ko mangayo og taas nga grado. Makapahuman lang ko ni mong eskwela, nak.
Okay na kay na nako. Pero gusto man ko nga tasog grado pa para inigdako na ako pa. Nindot ko trabaho. Gusto kong magdoktor pa. Ug kung ako na gani magtrabaho, gusto na ko nga mapahuway na ka pa. Oh. Atagan na natin kag kwarta. Salamat anak ha. Huwag yun ni mo usiki ang tanan na kong paningkamot para nimo. Okay, love, kay di ka pa. Kadali ras panahon nak, no? High school graduate naman yun ka. Opa, dali ra kayo. Nak, pasensya na ha. Hinay yun kayo ang kita ron. Palitan lang ti kag paborito ni mong quick nung ha. Okay ra ni mo ha. Maulang una na yung atong kanon. Okay ra ba yoy? Lami kaya na? Sige. Tana dong. Magpalit una taon niya. Dadon na tos bahay. Kay may importante sa kong isulti ni mo, nak. Sige, tara pa. Excited ako mukha og quick. Lami oy. Ay, ikaw pa. Ikaw mukhaon? Dili na nak. Busog pa ko. Imo lang na. Utda na tanan. Busog pa ka? Wa man kay kaon skad ganinang buntag. Ay, ayaw na kong huna-huna, agod. Tiwas na diha, ha? Mabusog ra kong magtanaw ni mo nga nagkaon. Busog ka na ako eh. Sa ganito yung mag-isulti na ako? Nak. Dahibaw ka magdukon. Unsa tagkalisod. Gusto kong paiskwilahon di ka college. Pero, wa ko'y igong kwarta, nak. Maong nakadecide ko nga ato lang una ning iprinda ang titulo ining yuta ni mama nimo. Kinsa man siya itong prindahan ni pa? Amigo sa suki na ko nga igpalitan sa akong taho, nak. Nagkaistorya naman mi o nagkasabot naman mi. Sige lang pa. Skwilang lang yung kong tarong pa. Para di mawa na to ning yuta ni mama. Maunang ni kabili ni mama. Di pwede nga mawa ni natong yuta ah. Maayo noon kay makaskwela gid kag college, bro Tom. Lagi say. Loy kay akong papaoy. Gibuhat gid taon niyan tanan para nako. Swerte kay kasi mong amahan, bro. Ako ande ba? Asa man kami eskwela? Ako ato ko syudad. Kuyog ta. Pwede ra mag-adto ka puyo sa akong boarding house ba? Mas maayo manggug kuno didto kay maka extra ta ba kung gusto tang mag-working student. Aun sa man? Okay ka? Unsa di ganahan nimong kuhaong kurso di ay? Unsa yan? Ay, ti. Unsa man na, nak. Basta pa. Bayan as computer pa. Maupa dong. Dili ba na mahal? Pasensya na ka ha. Uwagid ko'y alam mag-ana dong. Di naman siguro pa. Doktor biya gid unta akong gusto niya. Saon man, di man ta maka-afford ana pa. Nung IT na lang oy. Ug adto ko muskwela sa syudad pa. Sige, nak. Basin pa di matuma di mo ang imong pangandoy kung adto ka dito. Panawag lang kung may kinahanglanon ka ha. Opa, salamat kayo. Wow,
Kanindo din syudad, no? Oo, uy. Mao bitawng ganahan kay kung anhi mo eskwela. Kay bibo kayo. Excited na kong musud sa klase. Okay, class. Since first day man ninyo karon, gusto ko nga mag-ila-ila lang una mo sa inyong mga classmates. I'll give you time nga makigtabi nila. Ma'am, can you come in? Wala, I'm so sorry I'm late. kagwapa niya. Hi. Why naglingkod din eh? Can I sit beside you? Sure. Sige. Oh, kalain eh. Gikulbaan magkugkalit. Bay, kasi di pangalan mo, Tami? Tami no, Tami? Oo, Tawag din si Romel, bay. Rumel. Manang to klase ba? Saban? Mukay ka na mo? Ha? Asa man? Inom to. Unsa? Come on. Join us. Boring ang life kung wa inom-inom. Tana. Hindi mo. Imo na. Lagayar ko. Mo. Mauli na ko bay. Nalipong nung bay. Dagan na sa kay miss ko lang akong amiga o. Gipangita na siguro ko. Di pabaya ko suwito diri. Ika-block, likod. Kaya tulad ka mo, pwede ka masaag. Bitaw. Problema. Usa ba di siya, oy? Ikaw ba? Pagmasa na ko na mong cellphone? Bibi, ako'y pang. Sige, pero inig kahurot aning atong ginom ha. Muli na gyud ko ha. Sakit sa ko. Sakit kina imong o. Kay hubbog man kay kagabi eh. Hala. Giunsam na uli din eh. Gihatod kasi mo mga kauban. Ha? Bro, may problema mag-inom ka ba? Pero ayaw kalimot kung sa imong tumong ano naa ka rin syudad. Ay kabala ka say. Di na ako pasagdan ako pag-eskwela. Nalingaw lang ko sa akong mga kauban gahapon. Ilabi na ni Eugene. Eugene? Classmate ako. O cool kay siya. Gani. Gusto kong manguyab niya. Okay. Ha? Ingon man ka nga ganahan ka na ako. O gusto kang manguyab na ako. So, okay akong gitubag. Gisugot na tika. Kita na. Uy bro, naunsa naman taon ka uy? Sukad nga nagkauyab mong Eugene no? Sige na lang kaglaag. Sige na lang kag-inom-inom. Kanang igasto rin mas inom, imo pala ng tigomon. Di ka maluoy sa imong papa nga, naningkamot nga mahatag tanan mo panginahanglan. Sabayan ni mo sa baasa ni mo mura magaginahan. Nausap na gyud ka Tami. Di ba kayo naana sa una? Mausap ang ginang tao. Mas may pagpawal lang ko din para di na ko kahasol ni mo. Unsa? Salamat kaya nga imo kong gipapuyo din ha. No problem. Actually, ang akong mama mo ay nagbayad sa akong abang dinis boarding house. Pero, ang problema, wala ko'y kwarta. Unya, nagsabot na ba mi nilang Romel na mag-inom? Asa mo kwarta ani, uy? Mangita kong paagi. Pa, sige na pa. Padadin ako din pa. Huwag nagiging ikapalitong pagkaon din pa. Sige, nak. Mangita kong paagi, ha? Salamat kay pa ha. Bye. Jin, okay na? Wala na yung problema.
Thank you, babe. Naara man din na, oy. Kung makinahanglan tag kwarta, babe, ha? Paluoy-luoy lang dayon si imong papa, ha? Oh, Nausab na mga katami. Di ba kayo na sa una? murag sakto to da. Dili mayo nga magpada ko sa mga barkada nako. Ako istoryahan si Eugene nga magtarong mi sa pag-eskwela. Da, ang importante nga makapasar, uy. Saan yung pagpasara na kung di ka magtarong? Abi ni ba tami, no? Boring kay kado. Kung mao na imong gusto, hala sige. Magbuwag ta, uy. Kung pag-focus mo pag-eskwela. Eugene! Sorry kay Isay. Wa nagi ko ilaing kaduulan. Magpabaga na lagi ko. Bisag dahi ubos ko nimo pero di man sa di ka maagwanta. O sige. Musugot ko nga ari na ka mo puyog balik. Basta, siguro alang gid ha nga magtarong na kasi mong pag-eskwela. Oh bro, magtarong na ko. Congrats, bro! Graduate agad ka! Salamat. Balag vocational, pasara ka graduate. Ug ikaw sa puon, after 2 years, kay 4 years sa mga kurso nga imong gikuha. Oo. Naday ko'y kaila ba nga pwedeng makapasod ni mo na yung trabaho. O saman, dawato ni mo? Nangita man sila IT. Oh, sige. Ay, hapit ako mag-usa ka tuig din sa akong gitrabuhan. Taod-taod naman nga, wala may makaistorya ni Papa. Wala masad sa manawag. Una bisis ako sa akong trabaho da. Gusto. Mapauli ko sa probinsya. So, pisahon ako sa Papa. Wa naman ay magpuyo yung Papa, boss. Ha? Saan naman din siya puyo day? Abot, basta permi na ko siya makita na mag-standby doon sa misteryo. Unsa? Pa, naaram day ka din Nagunsa man ka din sa sementeryo pa. Naapagig ka din sa lubnganan ni Mama. Dong, tami. Wa naman tayo bay. Unsa? Ang yuta ni Mama ni mo. Wa na nako makuha og balik, nak. Wa na mako ikabayad. Pasensya na dong ha. Napuno na masagod ko sa utang. Para na ako'y mapadani mo. O pagkahibaw na ko nga nakagraduate na ka. Nahilunan ako. Dire na ko magkatulganan tupad sa lubong ni Mama ni mo. Oh. Para ko mawa na ko. Naara ko siyang kilid. Pa, ay nagpagsulti anak god. Sorry kay pa, sa ilo ako. Nga napasagdan ti ka. Wa ti ka matagig ba yung kinabuhi? Dili ni mo obligasyon nga hatagan ko maayong kinabuhi, no? Pero obligasyon na mong mga ginikanan nga buhion ka mo. Pa, mubawi ko pa. Buhaton ako ang tanan nga makabawi ko nimo. Magkuyog ta sa syudad pa. Adto na tapuyo. Uban ako para mun. He doesn't fight crime or every time I... Grabe nga akong konsensya atong higayuna. Naluoy kay ko sa akong amahan. Og niuban siya nako sa syudad. Og wa na ginako siya patrabaho apa. Sa mga naminaw karon, panggaan ninyo inyong mga ginikanan.
Kay sila mao'y tao nga andam nga mupasaylo ug muhatag ug way katapusang pagpangga. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtada ning akong tampo. More power, RMA. Mana so sa ka out. Ang naparasi ang kaagi karon magkining usa ka lalaki nga taga Takluban apan kasamtangang nagtuyo karon sa Bohol. Ang atong matatampo nagdasangan nga Drew. Ma! Pa! Nakoy good news! Uy, unsa man anak? Ay, huwag nindot ng balita. Dahil kayo mo rin excited ka man kayo mo balita na mo ni mama ni mo. Ma! Pa! Nakapasar ko sa board exam. Engineer na ko! Uy, Wow! I'm so proud of you, anak. ay, kanindot. Congrats, Drew, anak! Ma, muadto na ko sa site karon. May trabahoon ko. Sige, nak. Kining, nak, wa pa kay plano nga makig-date og laing babae. Ma? It's been 5 years na since broken-hearted ka sa imong ex. So far, ma, wa ba mo kong mainteresado og laing babae? Pero, sige lang. I know, time will come nga moabot ra ng bayhana para nako. Drew. Sige na, ma. Mulakaw na ako kay basig maliit ko. Sige, amping sa pag-drive, anak. Sana maurasa. Maliit na gid ko ani. Kung ani lang ang akong dagan. So, kakusog ko, be. Payo kay tawon rang dan. Uy! Ngay, babay! Hoy! Unsa man ka? Plano ka ni mong patyon? Ako siyang duulon. Unsa man? Dili lang ka mo tingog, ha? Ganin na ako nagsigig yaw-yaw diri, oy. Kagwapa ko diyan niya. Simple kayo. O disente ka siyang tanahon. Formal o professional. Hoy! Sorry. Sorry, miss. Sorry. Sorry, bitaw, no? Ikaw ba, pagbantay ragot sa imong pag-drive? Ayaw kumpiyansa o pakuso kay dili ra ikaw mo itaw sa dan, kasabot ka? I know akong sa. Drew de ay, miss. And you are? Mitch. Let me make it up to you. Can I have your social media accounts? Mitch, sige na. Magkita ta. Dili lagi ko. Kapila lamang ko nagsigig pamugos ni mo. Dili ka maluoy na ko. Okay. Sige. Magkita ta. Yes! Murag nagkasinabot na gid mo ng Mitch, nagda. Nagabantay ko nga magsigin ng imugita. Maog yun. Bisan og unsa nimo ka busy nak, pero gahinan gud nimo siyag oras. Unsa man kamo na. Dili pa maoy. Getting to know each other pa nga stage. Uy, hindi pa. Subuti pasabot, ana nga may plano ka nga manguyab niya. Opa. O sunod kita na mo. Plano na ko nga manguyab na ko ni Mitch. Ha? Manguyab ka na ko? O Mitch,
ganahan ko nimo. Sa sige na tog kuyog-kuyog, na-realize na ko nga love na tika. Okay. Oh, ha? Unsay okay? Kita na. Gisugot na tika. Yes! I love you. I love you too. Mahal, kanindot ka, no? Kung mag-travel-travel ta? Maugid, mahal. Ganahan ko, ana. Sige. Ato ng planuhon, mahal. Mahal, 4 years na magkita, no? Unsa ka, no? Kung magtipo na ta? Sigurado ka, mahal? Oo. Gusto na ko nga ari na kapuyo sa kong kondo. Total, di na sumitaw bag-o na to nga bagtupad tagmato, di ba? Kay suot sa pila ka tuig. Sige, bitag travel-travel. Unsa man? Okay ka? Okay kayo. Saan na yung oras, ha? Oh. Ay na si Mitch. Uy! Oh. Good morning, mahal! Good morning. Lingkod lang diha ha, kay hapit ako mahuman na akong giloto. Pagkaswerte, ginako eh. Sweet kayo si Mitch. Ug maayo kay mo atiman. Wa ko masayop sa paghigugman ako niya. Di na ko kaya nga. Mawa pa din akong bayana. Sakto. Nak, nalipay kaayo mi nga nagtanaw ninyong duha ni Mitch. So, sa pila ka tuig ninyo nga relasyon, malipayon kaayo mo sa usag-usag. Uma, kontento kayo mi sa usag-usagod. Wa nagiging pangitaon pa, ma. Mahal kay nako si Mitch. Mahal, mayo kay niya na ka. Panihapon na. Matuog na ko. Gikapoy ko. Duka na kaayo. Ano mo ka to, Mitch? Ha? Tulong na kaadlaw nga cold kay sa tinagdan nimo? Oo, bro. Di siya hapit nga mutingog na ko. Uy. Kung mutingog man, tihi kay tinubagan. Kung kasabot kung may problema niya, bro. Nasakit na niya kay kus mga lihok nga iyang gipakita na ko karon. Bro. Mas maya na, no? Istorya nga gina siya. Nga, pangutan siya. Mahal, unsa may problema? Isulti na ko kung sa'y problema kay ato silbaron. Di na ko kaya nga ingun-ani ta. Abi ni mo, mas apiktuhan na akong trabaho kung ingun-ani ta. Di mawa ko sa focus. Magbuwag na lang ta, Drew. Unsa? Mahal, ayaw pag ingun-anaod. Kung unsa may problema ni mo, pagitaan na ito baagi. Kung mayroon ka na yung problema, kung unsa man na, di na makatarog na to. Okay? Mahal, I love you. Drew. Love kaya tika, Mitch. Ayaw nitong isultig balik, ha? Nga makigbuwag ka na ako. Kisakitan ko.
Sakitan kay ko. I love you, Ryle. Right? Kinsa si Ryle, mahal? Mitch. Matog na ko. Oh. Mahal? Asa man si Mitch? Basig nagluto na. Wala siya dari sa kusina. Asa mo kasi ang ako messenger. Giblock ko niya sa messenger. Tawagan ako yung number. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Hindi na ko siya mapuntak. Please try your call later. Ang iyang mga gamit ka. I-check na ko. Napay gamit na nahibilin. Pero gamay na lang. Sa CR. Sa CR, Todd. Ako i-check ang CR. Napangiyang trouser pants. Ako i-check ang bulsa ini. Ang sa maning gahi nga. Pregnancy test. Naiduha ka rin niya. Positive. Magdo si Mitch. Magdo siya sa among anak. Mo ba na? Nagtuyok-tuyok nagagpinangita ni Mitch. Opa. Wa po makadyot eh. Pasapangitaon ako siya pa. Suway ko noong pangutana sa iyang mga amiga, nak. Oma, ako nga doon. Ryle? Ex man na ni Mitch si Ryle. Unsa? Ni-visit na si Ryle sa workplace ni Mitch last week. And it looks like in love pa sila sa usag-usa, Drew. Okay idea og asa siya? Mura na kong mabuang og pinangita niya. Ako nang gigamit ang mga social media accounts sa akong mga manghod. Og mga amigo na ko para lang makachat ko niya. Pero igura niyang isin. Unya, i-block niya na yun. Sorry, Drew. Pero agad ko'y idea kung asa si Mitch. Naglibog na ko. Wala kay baukot siya kung buhatan, ma. Nak, Drew. Ibuhat na ako tanan para makita na ko siya. Pero lisod kayong pangitaon ng tao nga di gustong mapakita. Anak. Wa ko kay bao ba? Kung asa ko nagkuwang. Kay way gisulti si Mitch na ko. Kung ano siya problema niya. Wa siya gisulti kung asa ko nasayop. O kung unsa pa'y pagkuwang na ko. Nganong iya makugingon ani ma? Sakit kayo para na ako ng iyang ibuhat, ma. Sakit kayo. Maaari bang saglit lang Duha na katuig ang nakalabay. Pero wa pagyapon ko'y balita ni Mitch. Kanimo, Mitch, kung nakabati ka man karon, naaragapon ko diri naghuwat ni Mus ug sa atong anak.
Di ko mangitag lain, Mitch. Huwaton di ka kung kanus ako nimo balikon. Ugon, unsa may rason sa imong pagbiya. Palihog, pasabda ko. Dinhi na ako to, o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.